Mga guys, karon guys, di ako sa kuan guys ng kalibunan kay mangita tag kuan guys ng kaka guys na sa amo na guys kuan ng lamang to sa una guys sa Negros mangita iko kaka sa una guys nang gagmay pa mi guys nya among ibaligya tag 5 ang usa guys nya karon guys kay kuan kaka na diri sa Cebu nya sa Negros damang na nya sa amo sa English guys mao na Spider-Man guys kita tali kaka guys kaka asa naman kakaka oh ngita kung kaka kay akong ibaligya baligya ni guys ba kita atong kaka ni kong guys agoy kada kaka guys uban ni ko nga guys kini kaka guys uban ni ko nga guys mga daghang kini kaka diri guys kay kalibunan gug ay guys oh nanyo guys kalibunan ni diri guys uban ni ko guys kita tag kaka ari ting daghanang kaka diri guys kaka kay ato ni baligya atong ipaaway kaka niya sa amuan ni Negros damang ang daghan damang guys kita damang suso may damang diri guys asa nang damang diri guys ano ni bani ko nyo guys kita kaka ni ko ato ni baligya sa basak guys ito baligya sa kuan basak wag gyud asa na maganing mga kaka dili no mga wagtang mga kaka diri guys bani ko nyo guys mga makakita ata ni kaka guys to aning paaway saan to kuan guys pag sa kalibo guys saan to bus kalibo muy asa na ni kaka diri guys tingkad takos kaka guys o dira guys takot guys tingnan nyo guys tingdakwa guys sabayin natin guys so dira guys ang lawa niya guys dira ang lawa sa damang guys Spider-Man ni guys mo ni Spider-Man ang laki guys ang laki ng Spider-Man guys tingnan nyo guys ang laki ng Spider-Man kaya guys kayo na guys ang laki ng Spider-Man guys tanaw to guys dira usos sa paubos guys ang lawa guys dira paubos nagpaubos ang lawa guys lawa sa dili sa Cebu ni guys ng ihang kuan ihang laway ni us-us diri pa ingon guys dira na paingon guys ano guys dira na kaka guys ting saka mas babaw guys saka ni dulong nagpaubos pa jud nagpaubos uy asam ni paingon yuta ni paingon guys asam ni paingon guys asam ni paingon kaka guys okay tingnan nyo kaka guys dira dako kaka guys dira kaka guys dira kaka guys dako dira guys ang kaka guys mitagos lang guys kaka guys yun dira guys follow and share lang guys sa aking mga video guys. Thank you for watching guys. Bye bye and God bless us.